Sagoy, ayak na makadaog og loto nga. Mo gani ka nakadaog og sige kag patad og swiltres. Wala man gani ka nakapalit og bagong brief ay kay sige patad-patad og swiltres. Wa goyoy daog-daog. Da, ambot na lang nimo. Welcome to my channel, MC Ang TV, ang channel na may apat na kalokohan, katatawanan, kadramahan, kabigkasan. Kung bago ka pa lang sa channel ko, salamat sa pagbisita. Huwag kalimutan i-like ang aking video kapag nagustuhan mo. I-subscribe mo na rin, i-click mo na rin ang bell button para updated ka sa walang kakwinta-kwinta kong video. Ngunit kapag napanood mo to, makadagdag ito sa problema mo. Samo kaya lagi akong nakuha dito ba? Sa video, kani lagi akong nakuha nga sayo nang takutan ko dito. Kani lagi akong nakuha itlog og pansit kanton. Samo gid kay siya lagi sa ba? Bantay lang dito siya sa sunod. Daghan ka iyang panguhaan. Kani lagi akong nakuha dito sa community pantry. Dito siya, oy, bantay lang dito siya ba? Ay nako. Saan ka mo ng service mo ta yaw-yaw na ka? Dili man good my mall kay Bisayo na di ko adto dito. Oh, ana di ko. Sayo kay ko ni adto dito sa community pantry kay para lagi makakuha ko daghan-daghan nga kuan ba. Sus ano mo karong buntag. Unya kay sus imbis wahapon na po nito na unta na ko tong paa sa manok. Kani ko siya aling iska. Iya pong gikuha nga imbis ako man tatoy nakauna og gunit. Di tan-awa karon, siya nakakuha niya. Kani unta to ako ang kanila nun ako ang nadala nga imbis gusto ko atong paa sa manok kay dako ra kayo. Wow na wow. Sus mo, sakto naman guna. May na lang ni kaysa wala. Okay kayo. Reklamo pa ka. Dili man mall kay lami man gud unta tong paa sa manok kay balok ka dugay man di ka wala ka. Mahal kaayo ang kilo mo tong paa sa manok ako. Gusto lagi ko hapon niya. Ikuha man ni aling iska hinuon imbis ako baya untay una nakagunit atong paa sa manok. Mo tong naglakot jud ka. Kay kunya li. Sagdae lang ko sa aling iska kay base na gusto mo sa mukha og paa. Yes na yes. Sagdae lang gud. Sagdae lang gud sa suwil lumapalit sa tag tiil atong ipalit sikin. Unsa boy tiil nga paa man sa manok ako ang gusto kay ino na dito ko fried chicken pila na di kabulan lakti kaon ko og fried chicken tukad nga nagmahal ang kilo. Gud karon kay pusay man ta karon. No. Pintiyan sa gud karon kay aya ta mapalit kung makadaog na ta sa luto. Wow. Sagoy aya na makadaog og loto nga mo gani ka nakadaog og sige kag patad og swiltres. Wala man gani ka nakapalit og bagong brief ay kay sige patad-patad og swiltres. Wa goyoy daog-daog. Da, ambot na lang nimo oy. Pulat na lang ko anig. Naghapoy mag-display dito sa community pantry og paas manok ay kay sayo jud ko adto dito mo anon kailangan ako una makakuha. Waon kuni aling iskalyo. Tay lang. No. Thanks for watching. And don't forget to subscribe.